من عصيت الله يوما غافلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ayaw to kabiyan na Amerikano mabusay isang kaya oras ipamagpadatan no. Paninta ko Allah balunay wallahu ta'ala pad ko mga lay timbangan ko mga amal tano. Nagubulawan siya ko mga oras tano. Nagyang kay makapantagsi ko kapang fake o di na kapamaltek siya ko basa tanor na maranaw. Ay niya kapakaya mapam nagyur kami sa taman raw tanuno sa butami na anto na ipetiroon kapang fake o di na kapamaltek. Gu anto na yung mga buntalian. Gu anto na yung mga okitian. Agu anto na yung mga lakadan yan. Sa kap ke ruseng utaw si ko lagi da iya galbak di mapia galbak. Gu anto na yung hukuman yan. Nagu mga dalil sa kap gu anto na sabab akia pakaharamo no agama. Nagu anto na mga kasalaan o di na mga punishment o tao di niyan ni manggil bekang kaya pero na kapamaltek o di na jarimatu tazwir. Nagu anto na pengasasabapan sa o di na kapakap kada agyang uto mga okubat o di na mga punishment seko tao miyasugu kaya nang kaya jarima kapang fake o di na kapamaltek. Ay mapian labuan tan wang kaya bitera taniman to sa ayap teron kapang fake o di na kapamaltek na sisuga na huwa fi'lul kadhibi wal batil. Ay mana niyang kubasa tanom ranaw na gito so kanggel beka o di na ka teroa seko di benar o di nagyang utwa ribat. Ay mana ini na suranga o kapaginuntulan nagu kapetis. Seko kiap mana iron o mga ulama sisa istilah na tigiran at-tazwir huwa taghyirul haqiqah. Ayap tero na tigiran kapang fake o di na kapamaltek nagyang ko to kaalina o di na kasambi isi ko titu betad makamumuayan paman nagyang ko to korek na sambian o di nagyang ko to benar na sambian sa batil sami sa ribat o di na alin nang utwa betadian bitahsin syai sanggulalan ko kapia ako syai wa wasfihi bi khilafi sifatihi naugyang utwa kiprupaanon sa suranga o pure aropaan yan hatta yukhayyala ila man sami'ahu aw ra'ahu annahu bi khilafi ma huwa bih. Taman sa aya mapamikir o tao apaka nagun o pamako katero aw ra'ahu udina supakaileron o pamako babkailay laido pa mo mga material ngani na piang fake annahu bi khilafi ma huwa bihi nasabab sa giyang utak kaya muntaliron sa mapia na ayam aptero pakaileron udina supaka nagun na kena ba fake kat titud no pa original iba to bang giyang utamangan ino o di na pa mau katero na titud na untol kena ba kasasaw gisa kabukagan biqasdil ghish
aya antap sagiang ko to akyang muntaliron na ipengakal mimma yatarattabu alaihi darar aw dhulm. Pada ko aya keresultan yan na kabinasaan o di na ringasa o di nagyang ko to kapakaplalalim. Supman sumanga buntalai ang kaya tazwir na ayun akalilid si kupupamanurat sa kaya makapantag sang kaya tazwir na ayatiran akap katitimu anon nagyang kaya talubtad. Paganayron na kapangakal si imi tutumpok si kugelbek umano siya pupangakal. Ikadua na kapangakal si imi tutumpok si iku patemutamukan ibarato pirak aguso mga kilo ibarato kap kilo asi ko mga dagangan kilon naugyang uta mga asada yung uta pugasadon. Ikatlo nagyang uta kapagfika udina nini ba kapelte ka si ko mga karatas ya ibarat na mga karatas mitutumpok si ko mga karatas sa pupagapon sa gobyerno o di na mga yung utaka pelte ka na paduto sa mga untalian. Lagi di barat yung utaka pelte kasi ko mga shahada, uta mga diploma, yung uta mga certificate, so mga license na gusto mga salakausan. Aya pada ibaratan nagyang ko to isaw nang uto tigiran na dinggulalan sa gelbek nagyang ko to tasriyatul hayawan li khida'il mushtari. Yang ko to guani na aya para ngayo sa bird ko mga padagang na gira pupesaan niran so ayamiran ibarato sapi na para aya mamuntalian udina para aya kay leon o pumasa na mapia kababayaan yan kag ibarat na malap ke ko nagatas kaguni na isa antap sa pumasa mga tao si ko ayam na ku ano nang utagatas yan na giyang utap pengakal na ikidinian ro na si ko soldo opito gawi na dinian din penggatasan ng uto sapi pesanian o di na kambing na amay ka pesanian na pero niyan si ko pumamasa agi yang kaya sapi kan na titunay ako kagatasan na sapi ko oriano kaya temo ang utagatas yan padro pa na kung takipta po kung si ko pawing o dagangan naugyang ko to di ka pagumani di ka muntali ko dagangan sa mga warna pagkababayaan o pumasa ibarat na nagyang ko to kapugumani ron sa kolor o di na ibarat mga prutas na o mga gedung na pakagedung-gedungan sa tago sa gedung ay kolor o di na sa mga petsan na kolor naugyang mo to kapag maasi ko pawing utaw ibarat na napangarumaan na katawan dino mga wali niyan ibarat to bay o di na sumama na katawan niran din na pawing ang to pangarumaan o di na giyong uta pangaruma na pagmaan kaan kababaya iya giyong uto mga ngaruma o di na ans kaniyan tarima ang uta pangarumaan nagyang uta pagmaro sa uta pawing na ini itong utong mga ulama sa kapangakal o di na kapamaltek sumambuso kapamaltek mitutumpok si ko mga patemutamukan so pirak naugyang uta mga tamo kapkilun mga tamo kapagasan na lagi do pa mao di ka pa kasimbura si ko mapia agu sumarata lagi dagi yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iliawaw niyan so kurma di na panganangkan ampia na di dalam niyan so marataon na ini suka puno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliman yan na miya nang kaya na kaya to ko niya naging utama matatampar sa di dalam na mosa na ini yan sang yung tapadagang na tigay yung tapadagang miya sa kaya tiyin ni Rasulullah uran
Nati Rasulullah tinong ada liyaw ang na mabibinason. Kaya ang aliliyaw ng na mapiyon. Isa pa pasuan niran na igira ko naging kota bulawan na pasugan niran sa salakawa maadan. O di na salakawa siya ibarat yung kota putaw o di na bronze galang na petero niran nagi na titudne bulawan 24 karat si berat. Na amay kini lumambu na miya kalalay kilo kaya so sembenian nati agu niran sa galang udina bronze minimum masih keluarga yan sa ayat na kateronomia masa na bapura palen bulawan mga pedana ibaratan yan so mga pantagsi ko mga karatas na ay pada ibaratan yan na lagi dagyang na kapengfikasi ko mga karatas sa gobyerno lagi do mga lisensya so mga diploma so kapengfikasi ko mga lagi dupa mo mga ID guni na peso passport na pkefe ko kapsimbi so toladen nun kagi yung toladen nun guni na ini edidikto no to na pkepakayap kun na napadpanan sa kapang fake law i'tada an-nasu ala tazwir ash-shahadat al-madrasiyya wal-jami'iyya fa inna ad-duwal al-ukhra lan ta'tarifa bitilka ash-shahadat lid-dawlah ay margisi na amay kagiyang kutwa ingid na makilala siran sa kapang fake kapag fake ran si mga syahada si mga certificate na aya kerusingan nun na sa mga padaing makatuko sa giyang kutwa galbugiran na penanggilaniran nagudiran perhatian so pagapon sa kutwa ingid mga certificate ay mga mayambayan na ibarato eskwela no di na madrasa kailangan dimbutan ang mga fake syahada, mga paltik ang mga syahada na pagkada ang utama adalan yan siko mga universities isang mga ingda mga Arab. Sabab sa giyang utama ada ang sarig. Kaya daan siran sa sarig sang kutwa madrasa apkepunan ng uta syahada fake. Naginan ni sa mga rata randirian kapagkasabapan sa mapakadaan so kabenar o mga pada PPP si ko gilbukiran ibarat ang ta titud na miya maganad sang ta titud na di mamagiskuila o di na di mamangadi na kaya buringan swingaran niran sabab sang utwa kaya adn ang utwa kapagfikasi o karatas antunay mga ukit pugukitan o mga tao kapked ng kaya kapang fake putsaw kitian nagyang utwa dikambal sa mga seal o din ang utwa kapagfika mga fake utwa kapagfika si ko pirma o gyang utwa mga tamark apkafikiram no to gyang utwa di kapang fika kapagali na si ko mga karatas awugiyong utwa mga aktam uta tigtan mga sil awugiyong utwa kapagumani si ko karatas sa penggulalan ibarat sa umanan sa taga katero dina alinan sa ibarat na inumanan sa katero o dina inumanan sa batang o dina number dinainali na sa di o dinainali na sa dit untuk kita mga number au bil hadf udina penggulalan sa adna punasan kaon para sala ka mauniang utwa katerusang uta karatas au tams udina gyang utwa ibarat na ini kidiangon na inesnope ka na ibarat ang utwa kuan para ma dipket nu anto na may susuraton awil itla fil juz'i udina sipik ko nang utwa kuan kata tagun ni berat si ko ragun udina giyong uta ko para sala ka mituro yan udina giyong utwa kapagalinon sa penggulalan ibarat sa bil hadfi wa ziyada ibarat na punaan ka nang utwa ngaran udina ang utwa kuan dit na sabihin ka sa salakoron
Isang pan kita ka giyang kaya mga ukito ka kapkid ng kaya kapangfik na giyang utwa wad'u asma'in aw suwarin aw suwari ashkhasin muzawwara. Giyang utwa ibarat na kapsimbi sa kaptugoy sa ngaran sa utwa karatas sa ibarat na salakaw si ko tituakil ko no. O di na kasambirun sa tuladan unta tigtan no kagi ibarat to pasport na kino na unta tuladan nun o titukir ko na tiambi siami sa tuladan na skanya ni miya kaawid siyang uto pasport detaro ko na kegeganian na skanya igmaw niya si ko panunumpangan niya kagi gi tuladan niya ni matatagun ay ibaratan yan na giyang ko to ay sa ibaratan yan na giyong utay ibarat na nga napagati na kaatin ibarat sa laydang na mga imtihan na akuan kapag exam mga lad so laydang mga board exam mo din na laydang nga siya na di ka pakatugali sa college so di ka makati sa exam sa tawjihi sa emission na sasi ibarat nga na mga katin sa sasi na ibarat na ad na mapasang awata o di na mapasang estudyante na ini atin yan so pediyan sa kanya ni sumyul miatin sa utwa exam sa aya pengaran niya ng utwa ngaran ng utwa ini atin yan na kapag di makapasos kanya ni miatin na pwede to sa mga okit kapangfik ikapat na giyong utwa mismo sa kanipmbel ibarat na inilay nga giyang utwa diploma ang utwa eskwilaan na mimbel ka sa lagi dinin ibarato ko na kataon ka so pagurdiran niran sa mga khatam mutasil na piyaki ilay nga na pimbelan niran ka na tiga dimbel sa fake kakaratas ipumugay nga siya ko pupamasaw pedu na giyang utwa at taklid pana kung kapagimiti ta nga si ko kuan iba to mga lisensya na suon na ka ibalata na mga lisensya namimbuel ka mo sa ID lisensya sa lagi din na pwede na sa mga okita kambuel sa perma kalid na sa perma udi nagyong uta perma o tawa kilala swingaran yan na piyaga na duga na siwa ka miyaso ka na sakay prilis sa karatasa ingangaran ka sa giyong uto akil sa unta pirma na pwede na sa kelas yo kapang fake ay mabuhay pa doon na kuan si panay may tutumpok si ko manawi na giyong uto ibarat na taghiru ikrari ulis siyaan ay mana niyan na giyong uto ibarat na so tao terima yan ang utami yang miya tiro yan na minisampayar ka na ini tugulin kang utwa ka tiro yan na sala ka o pitiro ka ibarat yan na tela kyan si karuman yan sa thalathan bi ibaratin wahida ibarat na miya kaysan yan matalak si karuman yan na dili pitiro yan na miya talak ka sa telo na aya pitiro ka ay ini sampay nga ikrar api metiro ang utwa taw na tika tiala kaya si karomanian sa genap ay katelo paman na mimbelo ya lagi do metiro ka na miya katelos kanyan makatalak na mido to sa hukuman agi yung utwa miya kay sa matalak na mi pitiro ka telo talak tiga aw yang utwa mismo ikatelong din gulola na peduto sa isaw nagyang utay barat na ay galubak kay barat na katarjuma sa katero ibarat na ipagalat ka ang utwa katero punsi ko basa na itugalin ka sa sala ko basa barat na English Arabic English na itugalin ka sa Arabic na inalinan ka linimpang ka so mana ni ano pa na peduto sa ukita kapang fake amay kanini atan nakaruna kapangakal udina giyong utwa marataan niyat isaw na giyong utwa kabaluyang ka
siko waqi'a muzawwara fi surati waqi'atin sahihah. Amana giong uta titu giong uta de mangulaula na ayat tiagu ko na buntal na giong uta titu miang gulaula. Berat niya tanto niya so, dumanggulaw lapyo. O ibarat na ibarat na migay ka sa news ka o di na balita kasi ko mga tao tika mitimba kasi ran sa ngayon pa o. Na kuminwa ka sa tuladan. Miya makikilang unang uto ditimba ka ako na miyang gulaula si ko miyang una mas na tika ilan yung mga kate. Na ang uto siyamin ka so sumuzawar yung uta fake news na tiagu ko na tuladan na so titu miyang gulaula na ay mambuka ka keto ay mambuka tayro no pagkailero na ba pure no to miyang gulaula isang ban nagyong to maluin ka so waqi' paman nagyong to waqi' ghair mu'taraf na tegun kasi ko waqi' mu'taraf ay mana ay ibaratan yan na ibarat na saka na ayagal ba kay barat na muhakkik ka yung uta tahkik na ang utwa kaso paman na tunod so patagi sa English uta tutor nini ba paman na pengdigan na ang utwa katantuan ng utwa miyang gulaw la karibatan na Pitero ka giyang kay muttaham giyang kay ka sospeko pa ma na miyagi atiraf sa miyang galbugay ng utwa kalalong ano na ay titu na dunian manggilbog o di dunian kuan dunian uto tarima dunian dia pagi atiraf na ay pitero ka na miyagi atiraf sa kanyan na isaw to miyaw lukup sa giyang utwa kaya pa pangfik ka o di na piatero ka sa dunian matero oy piatero ka sutaw sa danian matero. Okay, nagyong ito at tazwir bitark. Amana aya pengulalan niyan na pilipasan kang ito ibarat na mutian kang ito katero na adnat sa taga-uno pa ma ubagagan ka na kalisuma ng ito katero na lipas ka. Sa ayat na pipikir na ka nagyong ito kapelimpang nga si kupaganugun sa pamana ay mapikiriran nagyong utwa sala ka umaan na matatago sa iyong utwa pemutian kay barat lagi din ibarat na ira di magileksyon na tao nagyong utwa pemutian si ko mga balota nagpakaya pilpas niya ng utwa dinian ke uben na sala ka kuan pembalsan niya ng arano kay ibarat na di bumayin ng please town na peduto sa tazwir nagugiyang kaya madagal panay na ino ka sita na buman nagsagiyang kaya mga pagaritan no ay niya makatutunusi na giyang kaya si Dr. Abu Sajiden na uban yaraktan no kalikasawi wanto na yung mga lakadan ang kaya tiro na tazwir kapang fake o di na kapamaltek na runtan roman tandangan so pamamakingan no sa ipalaten o nang kaya dalag no suara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء ربنا من شيء بعد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Aya mababalo ya alang tano si isagyang ka iya live tano na likasawan na kano sa mga lakadan pupugukitan o mga tao agi inggal lebek sa kapamaltik kapang fix sa api anton apagfirn adios tado aya kaganian na naaya paganya pupugukitan agi ang kutwa sa katawa tao na kapamlano kapamimikiran ikadua marhala natugalin si isagyang kutwa pergi saan niya naging kutwa miya pikirian pagukitan niya na sisagi ang kutwa pagpikan niya sa kutwa syay
Ayai katlo na itidian ipenggulalan yan nagyang kutwa piagi esa iyan api planuan yan. Sisagian kutwa marhalatut tafkir na suagama tan wagama Islam na daira na ayama na daira nung kibilang sa jarima na diiran saya pegilayan ng sutaw na gudiran na danya na betadi sa uquba aristado dan yang betadi sa uquba sa ayah ini daliliran nagyang kutwa katiru nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi manaya inna Allah tajawaza li ummati amma waswasat aw haddathat bihi anfusaha aw anfusuha ma lam ta'mal bihi aw takallam. Matana piteru Nabi sallallahu alaihi wasallam amatana tigina swalla na inirilayan ku mga umatakan ay diteru na sunabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam so langulangwan giyang utamaru na yufidul umum tigu mga usuliyun waswasat minikdi si ku ginawairan udi na miadin si isa giyang kuta ginawairan malam ta'mal bihi taman sadiran uto ngelebakan udi nadiran uto teron ayawaj huddalala si isa giyang kaya hadith na sulang-ulangwan apa kepikir manusia Gisubunta laki ni dalil si isa giyang kaya hadith sulang-ulangwan apa kititik sa pamikiran manusia na diru pemagitong wagama tan wagama Islam so manusia taman sadinian uto ngelebakan udi nadinian uto teron. Ikadua na sungskan yan si sagiang kutwa marhalatut tahdir. Orian nagyang kutwa apa-aplan nun yan. Na ipangkatian na sungsi sagiang kutwa pagiasaan yan nagyang kutwa piplan nun yan. Na na sumanga ulama na tigiran na aya di kakebeloy o manusia penginsuyan si ay mana na adna uquban yan si iko agama tan agama Islam udi na si iko kanun na adin yan kakebela ke muhasabah ke punishmentan na upama kagiyang kutwa gelebekian na mapapakai upama no giyang kutwa gelebekian na sudin sumbulawasan yan na isa sa paruto na aya kesuayan na ini atibarutu agama tan agama Islam sa jarima na amay ka kapakaya giyang kutwa gelebekian ugaid na pagusar niya si isa giyang kutwa kapamaltik na pagerno to sa aya pasuda mga ulama tano sa kapagernaon na giyang kutwa tigo mga usuliyo na sadud dharaya pagalangan na giyang kutwa lalan apki sung si isa giyang kutwa plano adimapia. Ikadua tigiran na adna qaida apugu kita na kullu ma adda ila haramin fahuwa haramun sulang-ulangwan miyat tundakan yan sulang-ulangwan na sigurado miyat tundakan yan si isa giyang kutwa galebek haram na aya hukuman na giyang kutwa galebek na haram. Ay ikatlo qaida papasudaniran na alwasailu ta'khudhu hukma almaqasid. So tigiran sa mga manian nasadin sa hukuman na giyang kutwa antap si isa giyang kutwa ukit. Upama ka aya antap si isa giyang kutwa ukit na haram na aya imbagayro na hukuman na haram antap sa di ka apakah mo ay nagiyang kutwa tunay ni mapipikir si isa giyang kutwa shay. Mapasada giyang kutwa marhalatut tahdir. Tigo bahasa Arab pergiasaan yang nagyang kutwa miya planunian na sungsi isa giyang kutwa ikatlo abitu ni ran sa marhalatut tanfidh upama kakuan na ipenggulalan yan nari Ustaz Abu Dayla meo magister Abu Khadijah ipenggulalan yan nagyang kutwa piplanunian piagiasaan na giyang kaya lagi dia kapenggelebekan yan na ini bilang ngayong mga ulama sa jarima ayam ana na haram si ikwagama tan agama Islam ubang ang gelebek agiyang kutwa mini titik sa pamikiran ka amarata kapang fake, kapamaltik, haram ubang nga utunggal ka. Sa siksa ang kasan si iku agama tan agama Islam si salungan na mauri, mga salungan na mauri, si iku kanun na magangan yan sa punishment. Na inutuk ke haram, sabab sa mata taguru agi yang kutwa ka kealam pasinga ku kabnar o kadaklan. O din na kabnar o pisya katawan. Anto na ibun tala ka kealam pasingaon. Kekuang kaagi yang kutu asyay, ading ka kabnar, ubang nga makuha. O di na kepedegasi sagiang kutu sagi rumpong api kepakai ubakon mapad na kialam pasan ka udi na mia kebenar ka agiang kutu syai ading ka benar na giut sabab perona na ini sa parwaga matan agama Islam
uba engkau tunggu ula sabab sah mialali makaagi ang kutwa maka kebenaran udina mialali makaagi ang kutwa pembagai si sagi ang kutwa say adin yang ipamimili na si ko kakenegatan ko hukuman nai na inda wagagi ang kai tumanurtano si ko si sagi ang mga pagaritan o pia anduda kanon so dadag no suara. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan wallah ging kaya guru tanu sangkoto akia payaganian rekitano nagu kia osenian rekitano si kumanga lakadan angka iya jarimatut at-tazwir mealunya nang pagana dingon di kapa mekerana sanguta kapa kapsulinga sanguta kapang fake udina kapa maltek na dati na dusaro taw kadua na gyang otwa marhalatut tahdir gyang utaka preparado ingon kapagi sa ingon na gyang otwa marhalatut tanfid na gyang otwa kitunin kaon na roka sanguta kitunin kaon na umitunay nga na roka kedusao Kakitunay so kasalanan ka. Ruwa kasala. Sama na yun, na kinagtano na anto na hukuman ng kaya kapamaltik o di na kapang fake. Aguan to na yung mga dalil sa kaya pakaharamon. Aguan to na yung sabi pa kaya pakaharamon o agama. Sa sitanod man nagsang kaya guru tano lalayon niyo ay pakilay sang kaya programa tano ada sala korwar kay Magister Abu Asif, falyatafaddal. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malu kabit niyo prilih sang ayah malu kawan nang ayah kap ke masa ini kami sebab ko malu di kawan simuang ayah pegusar namanya silpon dan lagi sebab pa kawan malu ke samuk. Madidi na ini yang mabeli alang tanong naging kaya. Anto no ni ko kuma naging kaya kapamalte ko. Si ko Islam. So mga ulama na tinimu iran subtir na syahadatu zur aguso tazwir. Nguto dinga dikaseksi sa nguto kabukegan aku giyong nguto kapamaltek. Pia bilira na sa sawaro imana. O paled ya suldira. Bisa bebsan na aya mambu mirir si utanya na suku kumano katirusa kawakaseksi sa kapamukog nagyutud ni ko kumano kapamaltek sudalil ko kapakaseksi sa kapamukog nagyutud mo ni dalil sa kapamaltek mialu yung pagaritan no yung utwa tazwir udina ko na aya antapon na tento nakaagi yung kutwa ribet na ayang kambeluin na benar. Nah semua musubi benar na yang apaka ribet. Oh, sa ayang gulalan niya na kapamuka gagu kapangakan. Kapamaltek. So mga fukaha na miyata yung siran sa amanan yan na so kapamaltek na palid na ini sa paro agama Islam. Lirum na sulang-ulang ng mga kanon, mana mga kukuman. Mga wade berata pa kanon sa Pilipinas so aku semua pada mga yung di berat tuni mga kanon niran namanya tayo ini sapar ne wagamatan ini sapar wagamatan agama Islam aku suka nun mga pata lusa mana kasala no si kulangwan amana na bunta lam yaloy gunta piang aloy nga aya dalil si ku Islam udina si ku Quran nagi nga katiru wallah si suratul hajj ti walla fajtanibur rijsa
minal awthan wajtanibu qawla zur. Pananggila ini dina pakawatan ini wagi yang kaya mga resi kapad ko mga awsan. Oh, mga barahala. Na pakawatan ini pun suka terusa kabukugan. Yung tazur ka kuan na mialuitan uto miuna asuma ulama na piya lagi diren da gusto sa tazwir. Kapamaltik. Suwalla ay tinudes na suwalla na piya ka mukara na yan. Di na piya ka pagabay niyan agyong kanana kapamalte kag yung utwa kasimba sa kapanakoto. Palay di ay nagyuti ki alu yon wala ron yan ini mukara na si sagyong utwa ka kasimba sa Ano pamasama lalo sa So pamasok kaya pakaharaman niya nun. Kinisapar niya nun na piya kapag gubay niya sila. Piya ka pagabay niyan sira. Ayaw tuwa koneksyon no to na gyung utwa musrik. Oh, after na musrik na utap simba sa utwa. Di man ako to. Di mana ko to simba sa utwa sa la barahala ibarat. Nagiutap simba sa barahala na ayad na tatangkad niya na gyung utwa barahala na tentu niya na giutwi benar. Au beri kataw niya na riba to. Ka ben namanya si makayap simba niya na sekarang ini mimbelo no. So katawan niya no to benar na pekapian yang kumadak lataw. Pekapian yang ko madak lataw. Taman sam mirampai sumadak lataw sa ayang buat pipikir niran na YouTube na. Begitu benar lagi yang ko to ay mana niya na berahala riba to. Sumambusog pumaltek para makuntan wanto no to sabi pag ini dari mga ulama. Na sumambusog pumaltek nagyong ko to pialtek yan akataw niya na paltek. Katawan niya na? Ito niya libnar. Di benar. Na tentu niyan agiutwi benar. Pigi kawan niya no pamaka katawan niya riba to na tentu niya agiutwi benar agyong to paltek. Na mapakada yan agyong to benar. Kagi semua musuh madag tau taman mambusa ayam apa kisungo sun naskah mamuna ka pengimnaran ka agi mo to apaltek sa ayaw ka kapirangon na benar. Oh so gitu amana na muntalan udina koneksyon na anagi mo to ka simba sa musre ka agi mo to mga tawadi mamaltek. Supanso Allah na inaluin niya na sa sifat to mga urip niya. Na walladina la yashhaduna zur. Sirano to gitu sa mga oripan wallah akipalakan na disiram psaksi sa di benar kapamaltek. Diren nanan psaksi. So sama no to na nadisipat umapaparateya udina oripan wallah agi mo to benyen disaksi agi mo to paltek. So Rasul sallallahu alaihi wasallam natingin ala unabbiukum bi akbaril kabair. Oh bangun kan wati pinutula wanto anonim yang makalala dosa. Na tigyan na pala tigran na pitiro mga sahaba ya Rasulullah. Na tigyan na sukay pa na kuton si Allah aguso karata isatan sambela alokas urian uto na kana muta ama nami unto do Pamana rumor de na niunto kanya na ala tigyan man ala wa kaula zur ama na coba beri kena tinggi nasib so katerusa. Katerusa di benar. Sa piripit yang uno to. Famazala yukarriruha. Amana ni na dinya no to di piripit. Saya dina kata meron na tigu mga sahabat na benian di mana benian di genda yang utak piripitan yan no. Bedin di ko at tanto niya na pia ada laka piripitan yan no. Anta puto ustad sa puto Karata. Karata iya. Karata ang kadusta nagkesuka rumah. Uy, sang utak apa maltek. Bapia subera puasa na isa din niya ka keparulia sa gimo to abelas no puno maad na nga na kasuksi sa kabukugan na uga pamaltek. Oh, tigur Rasul sallallahu alaihi wasallam amal lam yada qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja fi ay yada ta'amahu wa syaraba. Ay mana niyan na sadin sa tawa di niya ni gena kag yung utuwa katero sa mga kabukugan giyong utuwa di kinggulalan sa utuwa kapamaltek kapamukug na ded na inaman yan si ikwalla ay mana na belas agi yung utuwa kaya ngutuma yan. So ay mana niyan na niya pakada yan so belas agi yung utawan.
Gina ni so mga ulama na ini daliliran nga na hadis ang utwa kaharam agi utwa kapamaltek ko. Kaya nga nakapamaltek na miya penanan saya mana nagi utwa kamu ka susongkli di na kamu munapiki di nagi uta tigira nakapamukug. Oh kay di ka di mamukug. Kaso benar nga pakaribatan. Di ka di maka pamukug. Di ka di Indonesia nan so ka aman sarig. Ana niya na di ka tiuman sa kedar ang utwa sarig. Ang uta tiga pamakwaya gelbekan na pematian kay ini na may maso dingon type na lipas kaon. Na Saudi na sa lakay ni sambi ko. So miya der ka agiyong utwa sarig si sagiyong utwa dingon di kang gelbeka. Si kuya manan niya na akan. Oh. Na sumang ulama na tira na si iko kaya pa sigindo wala si iko manan niya na kaya pa kapagubin niyan sa utwa kapan ako to ugiyong utwa kapamaltek di nakatiro sa kabukugan na aya mituturo to na miya kadala busa aya kepikir ka na inunian ro penini ubay inunian ro penini saginda kaya mana to na miya kadala dusa ikadua na inupen na kay Rasul sallallahu alaihi wasallam na dinya no to di peripit na tingin alawa kaula zur oh na aya mituturo to na utwa kaya miya kadala utwa kadustaan agiyong kutwa katirusa kapamukug agiyong kutwa kapamaltek tama agama tanu agama Islam. Na paganayron na piyaka haram Islam sabab kuama na kekelid ka so benar. Sa pembeluya ribat na sumambusu ribat na di pembeluya. Na ato na resulta to na aya pekaku ka benar na sudiungkir. Oh. So sumaka benar so ema na makakukuwas ang kapapatutan nun na kepukas. Kepapasun lagi utwa ka benar yan. So ema na niyan napia ka haraman agama tanu agama Islam kasu Islam nak naben yang kabay agi utwa dapat naskay papapatutan naskay sakay pakakon. Ikadua sabab kaya pa haramon Islam na kesababan nansa so pangungukom. Oh di nagi utwa gumagelebak ibaratnya na mudir di na sari-sari gano mudir direktur pa mau di nang utas sari-sari gani mga asisten yan barato mga staff yan na diran dikatin gano nang utwa di maka yung sang utwa benar ibaratnya no pamana ada kuiniran na empleado so na yami ibaratnya na mini umakon mambu air requirement lagi ibarat nami ako umaka skanda kompleto ka sa requirement sobra pansure requirement saka nalangum si peka bisa karatas ka digiyong utwa mga tao roon naskay kuiniran nagiyong utwa kaya kuaniran na erang kaya kumpal beli ribat erang kaya kumpil na so ribat o di na so pangungukom na ibarat yan na lupa amanan yan na di pagagunan lupa na nasa ka so kuwan namya maltek sa mga kuwan titulo na so kaya pamaltek yan naging ngayon mambuha pangungukom na ako apagilin yan na so ibidin siya so karatas nakiyaw kumiran mambusa amanan yan na uwe so ay hindi ko kumiran na so di mapya naging utwa kaya pakakukum sa di mapya na miya kalala utwa kadustaan raradang utwa gilbakan naging utwa kadustaan na apambagiin yan naging utwa pangungukom nasi saging utwa kaya kukum yan sa utwa marayag kagiso pangungukom na kukum yan na so marayago naging utwa kaya kukuman yan roo na knabas kaniya roo miya dusa amay kas kaniya na dinyan katawan diup mo sabab ko dinyan to katawan kaya pagilin yan ako na ay makapambagiin nun naska. So yan na ini sa para to agama tanu agama Islam sabab ko kunuk sa mga tao sa ikudima pia mi sabab sa giyong utwa kapamaltek. Pedepen kaya pa haramon sa agama tanu agama Islam naso kapamaltek na kelalim kaso sa lakor ka. Ay manan yan andi kapaltek nga sa utwa sai na mi lalim kaso sa lakor. Kaya di peltek kay berat yan na mga idyo berat pilhil ti barat nagyapaltek ka ngayon, nanamya lalim makaso, mga salakor ka amat, tituro na, kiri. Naswalla, na dinyang kabaya, agi yung kutwa, kaplilima sa ikong mga urepan yan. Ini sa paru agama tanu agama Islam, para di ngap kelalim kesalimbutan, agi yung kutwa, salakor ka. So, gina niya manan yan na, makampat, kukuman, agi yung kaya kapamaltek, agugiyang kaya na sabab amanan niya na kinisapar nun agama tanu agama Islam sa siyang buti sa diyan ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
belasan wallah ang kaya guru tanu no magister siya bosif sagiang uta kaya osenian rekitano ko kaya hukuman ang kaya kapamaltik tetan atigin mana pia ka haramaya wagamatan wagama Islam nagu piang alu nian rekitano sa mga dalil sa Quran nagu sa mga dalil yan sa hadith sa kaya pa ka haramon wagamatan wagama Islam nagu inalu nian rekitano so pada sabab ake kini saparno wagama gitu so pamana kap klida si eko benar sa beluin na ribat na so ribat na beluin na benar na ugiang otoa si imbagay so mga kabenar si eko dirungkir na so keda udina ke papas si eko kir ku kabenar so kabenariran sanggulalan sagi yang kaya ditano di mendingan na betuan sa kapang fake udina pamaltek misabab san na ayap man pamamakin nagentano na anto na mga lalangan mga kasalanan o di na ukuba punishment o kasugukyan ng kaya jarimatut tazwir na nasita no naman nagsagiyang kaya gurutan no pagarin niyo laki niyo dasala ko arwar kay magister Abu Khadijah sa ibigay tanong ng kaya dalag no suara. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Urian agyang ko to kaya pare agar tano agyang kaya mga guru tano sagyang ko to buntalan agu mana ito na iptiro na mapipikir tano sagyang kaya di tano di pa magusay na tazwir agu ato na pa may mga marahil yan mga lakadan yan di nga di ka pa pamaltik kapag tazwir ka o di na kapiltik ka nga sagyang ko to say agu anto na ikukuman yan na si po urian o kaya pakarayagin raktano nayat manalabuan tano na ino adin hukuba udi na adin na kisala kasalaan si ko sirano to di mamaltik si ko syariah Islamia katawan tano din basta kadustaan basta kapamra kapamukag kapamaltik na di na ng pagkain wagama sa si isa maurialungan na sigurado na so syariah Islamia so agama tano na dua ka klase adin yan di kapanguko ba di na kipten na niyan ko ipsela yan si kumyaka sila oripan yan pagneron na giyang ko tuwa adin na mga matatendu si ayad na tumindo na sunso Quran o di na so hadis sa giyang ko to kasalaan yan ay ipselaon agiyong ko to so al-qisas wal hudud detaro kita sang kumiamuno udi na miya kapali miya kaputol sa lima na lagit mo mga hudud detari barato mizina miya manko na ginan ni tero na tiaguan no Quran udi na so sharia so hadith adna dalil yan sa Quran udi na sa hadith ang matatendu agyuto din ni uquban yan gyuto ni ibselaon na ikadua o kita kapsila o syariah Islamia si mga tao na giyong ko tuwa ta'zir po okay sa ta'zir mana ta'zir da matatendu uquban yan si sa Quran o di na sa sunna ayat yun dimbala baya why dami aloyanas si sa Quran o di na sa sunna bagi yutod ni ibselaon o di na yutod ni pagikab sa giyong ko tamya sila na aya di makambaya-baya sa giyong kutwa ta'zir na so waliyul amr so makatutandingan ko giyong kutwa derpay berat yan na so qadi udi na so hakim ibarat so dato so presiden nasira ni dito kadir sa giyong kutwa kapagi kabi udi na kapten na ko kasalaan si sa giyong kutwa miya kasila manusia ibarat to miya kasila ka sa
tazwir ibarat kagi perasuldan sa giyang kota Uquba ta'ziriya na ayad na diun ditendingan si ko dikata kedira si ko kapagi kabir ka si ko kasilar ka na so hakim. So kasalaan o manusia na dua ka kelas ya kia bagiyo no mga ulama paganero na hakullah kabnaro Allah subhanahu wa ta'ala ikadua na hakul ibad udi na hakun adami kabnar o manusia. So hakullah na isusuldro mga ulama si kaya pausera no nagyong koto ay gira manotoa so say na maslaha si ko amatun nas udi na pagkadorar si ko kalangwano mga tao gira mala si ko isan ka mujtama ibarat isa ka pagintawan na gyuti ka pagkadorar yan udi na kapagumpiyan yan na ini itong mga ulama sa hakullah na aya kapasuldin sa tazwir makasusuldun so hakullah nagyong kotoa ibarat na aya pianazwir ka piamaltik ka nagyong kotoa mga koneksyon si sa gobyerno ibarat yan na mga sertifikate sa gobyerno nakagigina na mga sertifikate na siya nan aya ka pagabina siya nagukap pagkumpina na siko kadaklang ko mga tao ibarat mga authentic dataro to authentic sa mga shahada ibarat mga diploma authentic sa mga birth certificate authentic sa mga marriage contract gusto mga padapag authentic na gobyerno o di na isa magaya gobyerno sa certificate miya kapas ka sa license gitu na pumakasoldro aya magaya sa naini ba certificate o di na shahada nagin na gobyerno na gitu na makasusuldro so gitu so dira di katendingan ako di ka pagintaw mga tao dia gobyerno ika Dira na maslaha. uy maslaha amaw to ikadua na so hakul adami na aya buntala na gina na hakul adami siko tazwir na ibarat yan na adna dua katawa languniran kliman so sa tema na lupa udi na walay udi na bupianto na klimaniran na mga pupantaga dua kataw na suisa na miya maltek asaras kanya ni mga kebenar ko kliman yan gitu katawan yan na banyan to kabenar kakabnaro pedian na upunian to paltik yang utama karatas na hak ko to siko adami si to makasusul siko hakul adami as benar pitengisa na sa katawa manusia na baka benaro kadaklan na aya kaya labuitan no sa nagyong kutwa basta hakullah na adna kabna ra gobyerno sa Iprila yan agyong kutwa kapagi kabigo tao adna kabna riyan sa dinyan pagi ka nagyong kutwa tao na basta hakul adam yun na hakul ibar kabnaro pitenggisaan na da bakabna ra gobyerno ubaw to mais ka agyong kutwa Uquba kailangan na may tandad nagyong kutwa kasalaan yan nagyuto buntalan yan sukman so antonay ipsela ko tao minggal lebak sa gingan na tazwir udi na miyang fake miyang maltik sa mga karatas bepianto na ni pialtik yan na antonay ini betado no syariah Uquba udi na kasalaan na ipsela yan so mga ulama na miya ikhtilaf siran si iko kininggulalan niran si iko kapselairan sa giyang kanana tazwir kapselairan ko diyon ding galabak paganayron na ayam miya riwaya si iko mga ulama pinggulaw lairan si iko kaya sa lairan na paganayron na ad-darb wal had giyong ko to kapilipudi ko miya maltek o di na miyang fake ikadua miya aloy na giyong ko to at tashhir giyong ko to kapagalang kapaon way dataru di pakakayan si kumadakla tawagi na miyang fake ikatlo okay ta kaya kabi o di na kaya sala sa giyang kaya di mamaltek mga tazwir na alhabs asiutos gina na habs gitu kapkalabuso na siya nan kulola sa giyang kaya kamamasanta no na sukman so kumyokom sa giyang kutwa darb o di na had giyang kutwa pilipeden na miya khilap siran o etaman ay piliped
ko minggu laula sa giyong kanan tazwir. So ni ba patay mam namya khilaf siran san paganero na so sahiban so sahibu Abu Hanifah so Abu Yusuf Aguso Muhammad bin Al-Hasan na ayatin degiran sa giyang kanan na haddian so tama na ay pelepedun na asara dimiraw tatigiran so leped sa 70 pama na ipun sana 1 ipun sa 1 taman sa 69 ka dapat na dimiraw kon sa 70 kalbaba no 70 na gito itama na tigiran na ipelepedun na ayat daliliran ini daliliran na si ko miyaw law to si ko Umar bin Al-Khattab si ko masanian aden alipedun yan minggu laula sa giyang kanana syahadatul zur pamana misyaksi sa kapamrak namini oy miyamaltek misyaksi sa kapamrak namini report ko Umar bin Al-Khattab nalipedun yan na 40 na sautan 40 ka leped sama no to namya istimbetiran ro na kepakay tigiran na so ipeleped ko na ini ba dinggal lebak sa giyang na tazwir kapamantek na piraut sa 40 tama sa 70 gitu so tindugu sahiban so Abu Yusuf Aguso na ini ba Muhammad bin Al-Hasan so man so Malikiya madhab al-Malikiya na yatin digiran tiama naniran sa giyang kana na ipeleped si ko sirano to di mamaltek na dairan tamani tigiran na sadin sa ilayanon o hakim inulugiran sa giyong ko to ta'rifu ta'zir ayamanaw ta'zir na sad sa ilayanon o hakim patot akilpedun dai takilped sa giyong ko ta pinggulaw yan na ayaw ni pelped na ayat ni dalil Malikiya ayat tigiran na sabab pada haddian na kagiyam yaw law lamapan si ko Umar miya khilaf yan nagyong utam yaw lola nasala ko mambutam yaw lola si ko Umar bin Al-Khattab pialtik yan susil Baitul Mal nasa to mo pialtik yan susil Baitul Mal na miya kakuha sa pirak sa Baitul Mal na aya ini ka buno Umar bin Al-Khattab nalipedun yan sa magatos sa liped na sama no to na miya istimbetro Maliki na tigiran na san sa ilay nung bisu hakim ipeleped ko di mamaltek deket dua ipeleped to so man sa Syafi'iyya na aya tindigiran non na tigiran na dapat na dimiraot si ko had bitadano agama bitadano syariasa tamana pinakamababa had bitadano syariasa tamana mana so mga hudud so mga bitadano Quran aguso hadis gitu so syariah na dalilya na tama na yan na so pinakamabubaon na di rumirampay dinian maraut aya pinakamabubaon din na so 40 surbul khamro gitu aya leped yan na 40 na gitu pinakamabubaon na kailangan na so milped tigyu Syafi'iyya si ko di mamaltek na bupeka dogalian importante na dimiraut sa 40 na aya dalilu Syafi'iyya mata-mata na kanya na padko miya makasubra mana dito ka pakay ka miya manubra kasi ko kapmgayo syariah sa kasalaan nagito ipitindigan no Syafi'iyya giyong ko to hadis daliliran ini daliliran no to sopman so Hanabila na ayatin bigiran sa giyong kanana tama na o ipeleped ko di mana zuir mana di mamaltek pigiran dimiraot sa makasubra sa 10 dapat atigiran na dimiraot sa makasubra sa 10 kagya adna mambu miya riwaya si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam mapitero yan na la tajlidu fauqa 10 aswatin di kanwa tigyan peleped sa makasubra sa 10 kaleped illa fi haddin min hududillah inun tabusiko mga had mga leped tiamana no Allah sa leped ibarat na dataro miya alwi sa Quran di na hadis tiamana niyan sa leped na makaliw-liw ro na di kepakai makasubra sa 10 so kaleped
Nagito yung mamanag yung kutuwa hadith. May riwaya si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam agito mambuhi pitindegano mga Hanabila. Sa giyong kuta kaya tama na niran sa giyong kuta lepud dati kira na dapat na dimiraw sa 10 ka lepud. Di miya ka sobra sa 10. So man so Hanafiya na aya so Abu Hanifa na aya tindigian na nabati yung pelepedi. Dito miya aloy tanwa aya buhay kidiyon aya buhay isalaon na ipilangkap si ko maging askan yan na dimangpek mga napaan sa gito kababalo niya na dimangpek narubot yan Abu Hanifa so isala yan nun aya dalilian mamuna at mabuha miyaw laulapan si ko Umar aso Suraih al-Qadi na ad na miyang pek sa giyong ko tamasan yan si ko kadaklan na danyan pilipedi dan the pilipedi Suraih sa aya buhay nikidiyon yan nun na pihak ilang kapian ini tashirian sa kadaklan sa kanyan na miyang pek na gitu mabuhi ini dalilo Abu Hanifa rubu tigin tamaso had agyong kotoa dimangpek gitu bu pamay ipselaw din pelipedan yang kana na kaya khilafiran so mga ulama na upama ko pagiliatan no na bida sa betad na so kababalo niya na tazir makasusunod si tazir na sidin pakandud sa kanya na nakapian na sidin makandud sa giyong kotwa sad sa rai waliul amar so makatatangan sa giyong kotwa kapagi kabiko di mamantek kagi so kapamantek na bida mamusa kapag binasan yan nagu kapag umpian yan adna ma datara giyong kotwa miya lola si ko umara ayad na piamaltek yan nasubay tolman Sentral bang nagito mabisa ba pa miya kalalay nil pedunumar ka magatos kagitan to ayad na kaya binasan yan na miya do sunso kwan Baitul Malu mga muslimin sunso uay liro pan nagito isa ba pa mala inil peduno Umar binul Khattab na sama no to nagito ito sa ayad na pagile na si ko isela si ko sirano to di mamaltek di mangpek sa mga bepian tunay pagpik nira nasarbu mabenariran so dirangka benar na mapatantuiran so nabayaran rak na sadin sa baya-bayaon no makasasangan ku pagikab sa giyong kuto ay kab na sa kanini makapbaya-bayaon ato na ipagikabun dipindi si sa giyong kuto kala kapagabinasan niya sa giyong kuto kaya pangpikyan ay raja naging taziro Why? Tazir. Di ka tazir sa kanyan din. Nakagigiyong ko to katinduwa pa masagiyong ko to ay pilipudo ng anto na. Why? Dipindi ko diyang ka resulta o kaya pamaltik yan. Aila yan nun mambuo kadi udi na so waliul amra makasasangan sa ipa silaaw. Na sip man sama sa iman to na ayay psilairan dito sumiyang ariwayaw siko mga ulama uway siko Sharia Islamia nagyong ko to kita kaya alpudiran udina kaya sa laayiran sa giyong siko di mamantek sip man sama sa iman to na ayad na kalilida ipsilairan sa giyong mga ingdarab aguso mga salakoro na kalabuso nira kalabuso dito kalilida ipsilay man to sa giyong kaya kapamaltek. Why bida dipindi sa gito akarata sa pialtek yan. Why? Ako ay na yung teka na sa karata sa top dyan malakan yan. Kapaya tira na siya habang buhay kan sa kalabuso. Na ginan mga urik no Allah so mga pagarem ya di mamakin mga kasalaan ipsila si kusira no to di mamantek. Agususira no to di mangpek sa bepian to na pagpekan asarbo mabenariran so paltek udina na bepiur udina makweran so kabenariran makweran so naberan ka benar ay ito ipsilaw no Sharia Islamia sa sayang buto man na pakandug mo agyang kaya kuan deleg na suara sa agyang kaya makatitandingan balasan wallah agyang kaya gurutan no pagaritan no lakin yo magister insyaallah napakatataling umanay doktor saging kaya sembi raguna amud dirasi wah agi na raguno insyaallah ayap man pamamagi naganda no na
yung kaya guru tano lalayon so kapkailan niyo ron nagu makikilala niyo dasal ako arwar kay Sheikh Abu Dailami ayun ya ke likasawan yan kita no na so pengasasabapan sa kapakada udina kesabapan sa di ka kita na agyong kutwa ukuba punishment si kutaw amira sopak sa agyong kaya di tanong di pag-usay na makapontag sang kaya jarimatul at-tazwir naroon tanong ni pala dang kaya dalag no suara na tanutan dengan sa matano sa pamamakingan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat na biluyak na pamakasanang sa ginga iya kakapayagu lalagakan naging nga mga rogudan ang kaya mga bangsa tano mga watayo mga day panaguntaman sa kapupakaragayran ko taman asin din no yaga na dira sa ginga iya ko ang mga fantasi ko agama tano agama Islam lagu pengenindakan Allah subhanahu wa ta'ala agi yang kaya panaguntaman na padudunaya wala si ko mga pipi amal imbala sa rakatano Allah subhanahu wa ta'ala nagu ayamalan na so sa kanwanan alangon na di mamanag nagu tumatanda nga matano sa pamamakinagagan sa yang kaya bendingan ng mga arinyo mga pagarinyo mga laki niyo bangsa niyo di iran di isi dekat ko taman asabutiran si ko Islam balasangan wala sa pita tamanan niyan amada kalama piya makasabab pro na miyan nagtanong kaya bandingan iran o kaya tipa sa iran magusay makapantag sa giyang kaya tazwir ka pamaltek ko pimbarang ama dito mga guro miyan Kota kaya pa galalagang kaya watayo bangsa ni si Magister Abu Khalid maging kaya ragun para statement sa doktor wala na pada mga sabab adi kikita na o kokoman si ikotaw amya kang gelebak sa giyang koto akasalaan koto kapanazwir kapamaltek napada mga sabab adiron kapakatana ang koto akokoman lagi yung mga gair mo kanla dasiran kapaliugati lagi dang utawata o di na lagi dang koto mabuberg sa ayakya bergin nakanaba niya pimbaba kama nakanaba miyaginum sa pimbaba yan nakya bergin lagi ang utak kaya pakanggalbakian sa kapamaltek sa ikomasa kaya bergian na diyon kita na sukukuman. O gayud na kaya pakanggalbakian sa dimapya kaya pakapamaltek yan na si ikunan o doon yan panakabarag o riyan yan na miyabergs ka niyan na kita na nang utak kukuman. Sabab sa iya pakaasad na miyang galbakian ng koto kalalalungan galbaka dimapya si ikomasa ang nabas ka niyan mabubarag. Diyan ko tawatan na katawan tanu kanyan na diyon kita na ang kotwa tunay ni ba kukuman ang kotwa piangado yang kaya guru tanu dahil daw tay barat na miya manakaw na diyon kita na ang kotwa kukuman si ko kamuta di rusa kukuman no pamana putulan sa limang utawata sabab sa kanyan na di makasisibang kotwa pamikiran yan daraot ng kotwa ida diyan sabas kanyan na kaya baligi dinian mapakasunggay ang kotwa marat aguging kotwa mapya pada na di keokasan sa kukuman makapantay sa giyang kaya bandingan ng mga guru tanu na giyang koto junun paman giyang tataw abiteng mapalay buong miya berg giyang tataw miya emanan na biteng na sabab sa giyang koto miya ilangang koto akalian mini sabab sa giyang koto di makapumimikiran sa mapya na di sa kanyan kaukasan sa kukuman ari mga guru Ibarat na miya digira si amya kapatay sa kanyan. Kakanaban yan kasada kaya pakapatay niyan. Sabab sa giyang utakali liwang uto imanin na tigo mga lokstano.
Namili ang uta pamikiran yan. Hindi na kataon ni Pungulo lang. Ada niya maltek sa kontra ako ano. Owa, may maltex kanian. May maltex kanian na sabab sa di buka kenal. Sabab sa na tanan ni biteng. Na di yung kita nang uta ko kuman. Sagi yung utap yang ada yang emang urutan. Pipikir ang kontra ako. Di niyan mapipikir. Ikapat, lagi yung ko tawa miya tagel. Paman na gumindra ko kay kuan magistera bangari di pirma yang kuan karata sa kakuan. Aya budi nga pa maka tananiba kawapat na pirma na nga karatas. Paman na tigel sa. Tagel. Na sabab sa Owa. Tigla kung asa, firma ito. Nasabab sa kanina miya tagel sa ayabu dinian kakesilang nami sabab sa giyang kota kapirma inian sa giyang kota pirma yan ibarat at sabab sa giyang takatawin sa giyang pirma na tawop man na ginawa niya adi giyang kota pirma niya ari guru ikalima nagiyang kota tawa miya tagus kanian sa kangat amana miya tagus kanian sa kangat ana ini bugira na ibarat sa giyang kaya kita pembetian tanong ana lagi din naging ta ibarat miya masas kanian sa property menayuta akar dahil duwalay udi na lopa udi na sumanga pedian sa iyong ta derpa o mga kafir okay na din yan ke kuang otwa de mga kapasadan sa okay ta ke kuan ni sa iyong otwa piyamasan yan namia lang iso miya tiulog namia pikirin na kunin ng otwa piyamasan yan na property. Wait nakagi punin na dinian kediman kadawan na katibayan namiaga pas kanin sa iyong uta emanan niya di mamaltek sa karatas kaya niya bupa makiasari sa iyong ay buo kita kakakuan ni sa iyong takabnarian kuman na ay buo kita kakakuan ni sa iyong uta piyamasan ni nawalay o di na lopa sang uta derpa o mga kafir na Peter ang kaya mo alip sa iyong kita pagtingin na fafi'aluhu mubah emanan niya pipa kayron waga mangutwa agulaw lang niya rugin ang naban yan ku adat yan sabab sa iyong uta kakuan ni sa iyong takabnar yan. Pada penamiyari siya mga guru na iyong ko tawa mautol jani mata yang ko tawa kriminal. Pamana kiyaw kasas kan? Ha? Uwan. Ibarat na iyong tapitor nga guru miyamuno na aya ko kumanin nakikita sa iyong tabiuno yanong. Na sabab sa iyong uta kiyaw kasino sa ko kuman sa ito nakikitas nasipang ko unan udah niya nakikitas na bermiyatay. Jadi yun miya daw nang utak ko kumati miyatay na. Udi na ayam ini ko asuna ko kuman na kelabuson sa kanyan. Nasisa yung utak ka kelabuson na bermiyatay. Na miya daw nang utak ko kuman. Sabab sa kanyan na miyatay kabay na kelabuson miyatay. Udi na yung utak tiga nga guru tiga na tashhir. Huwa na dia man ang utwa tao aming gelbak sa kalalalungan si ko bendegan sa tao. Pamana lay daw uta dingulolan ng mga lakusan nuguan yang bungusan sama puti ang uta karabaw napaka-peruan ng uta mingulola sa kalalalungan napakatatali ko dun na dito lagi pula namin galbak sa manayaw uwan na sabab sa gito ibarat na gito miyakwaso na ako kumano dato sa tingin lagi ikidya kayak ini nabad miyat miyatay na so emanan yan okay na sito kumapat ako mga dagi dalan ugay da siko mapantag siko tamok barata namyan na tamok nabayadan niya noto atama sa kapatay niya na di niya mipugasa kebayadan niya noto o aba na miya niya yan udi na ba na miya pantik yan na miya lalim yan na tamok si ko kapatay niyan na di niya noto mipugasa sa kebayadan niya noto Kelebat ko may ganatian na tama. oway kelebat siko miniganat yan na tamok padapun naging oto kapakarila o kiyang gulo lang sa marata. Owa. Yuta kirak si kopialtek na romilas kanya. Ugit na kenabanan si yuta pialtek kenaba mitotempok si mga hudud agi nga piang ada yang maguru. Kenabanan mitotempok sa yuta mga hudud at yamanan o agama Islam ang utama kasalaniran. Pamana rominila ang kota kiyang gulo lang sa yuta marata. Owa, karatas. Pamana pialtek ang uto karatas sa madras. Owa. Ya pasad. Sabab sa upama kagi yung utam maltik na adna kilala sa yung tadarpa adna maslahaw no pupuging nga kilala adna pikigupian si ko madakalataw na sabab sa kabinasaan ko to image yan na romen nila ang utak yang gululan yan sa
marata. Isaw to kita kapakarila eh. Oh, isaw tao okay takapakarila yan. Sabab sa giyong ta siap niya ng utwa, bentugan ng utatao aming gudulo sa marata. Okay, dagi ay titaro niya sena, yung utatao aming gudulo sa marata nakanabanin uto adat. Nabanin uto wara nagalabak adin ni kang gudulo sa marata. Adam na sa katawa kuan nya panutulo Ibn Mas'ud. Sa katawa mama, nino ka keribat ako sa giyang hadith. Nananaan ba bangsa tanong haditan puro kepakaya koreksyon na naon yan nun. Yang uta sa katawa mama na yakaw masiko Rasul sallallahu alaihi wasallam apitero yan na tina sa kan na pamanam ya basto siya ng utabuboy. Ay lapit ang hadith na kiarakan yan ng utabuboy. Na piano tulis si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ugay daya tutulan sa giyang mama na kenaban yan pipikira apagar kanin ng utabuboy kaya yung utabuboy ya kiar kanian na ayakele niyan na sukaroman yan minilingo yan na minilingo yan ng utabuboy ya tunay ni ba yuta ka ba sa tanah kiar kanian na piano tulis si Nabi sallallahu alaihi wasallam ang utam yang gulolan yan na inituron mo Allah ang kaya ayat tina innal hasanat yudhibna sayiat mata na sa mga pipiya at igu Allah subhanahu wa ta'ala siko sabad ko basa tanamanan niya siko basa tanamaranaw na kapunas yan sa mga iitwadusa ay manan yan na iniitong uto Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga itwadusa ang gula lang sa giyang kaayat ay nituro ng Allah subhanahu wa ta'ala siko Nabi sallallahu alaihi wasallam tigang utama masiko Nabi ay Rasulullah basira ang buunan para kuman naging anan ayat na basira ang buunan para at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ali jami'i ummati kulluhum si ko kalang ulangwan para nang ko kalang ulangwan o mga ummata kan sa kasama tananiran e manan na yuta karibatan ang mga ito na mi bubutadro wa ikukum si ko taw inunta nagyang ko to ay manan yan na mga pipi agal bak na kep na siya nuto pada pernah kakadang uta kasalan taw minggal lebak sa dimapia na tubat sa kanina si Kuwala. Paman, lagi yung uta Peter ang ayadok gurutan no. Aso, mitotompo kung si Kukabnaro, Allah subhanahu wa ta'ala na tubat niya si Kuwala. Panganin niya si Kuwala sarila, sa din yan mabalinganan ang goto, amiyang gilbakyan, niya sugukyan nakasala sa ipagawa yan. Tubat niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Na so mitotompo kung si Afrad, paman na si Kulagoy din naman siya, na pumanganin na rila. Kagi gitu na diunuti prela wala benar to lagi dia na manusia na ibarat lagi yung utwa ini bagay yang mga gurutan ibarat lagi yung utwa menyamaltex kanya sa mga syahadat mga diploma ibarat to mga certificate siko madrasa na sungskan na siko madrasa na pemangnis kan yung sarila ari guru sungskan na sa yung tetaning sa kita madrasa na pemanis kanin sarila sa giyang uta kya parte kanin sa giyang uta mga syahada nagina ni isa kakeda o kokoman akisugat sa giyang uta ayamanan yan na mga kapamaltik na piyasya mo getawi sa diyang ka sa tugnan ng kaya microphone sa giyang kaya tomanor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Balasan Allah ang utua gurutan o pitano sang utua kaya osenian rakitano ko pungasas kapak udina o punishment udina o koba kasalaan si kutawa miya kang gulaw la sa kapamaltek si ko datano siya pan kataman isang kaya dan juga papamagpada na uban ano ang kaya kita no mga gurutan no mawasiatiran ra kita no di na mga adviceran si ko mampang sang kaya bitira tanay man to na idawag tanok ang kaya dalag no suara ate si Dr. Abu Saji. Bismillahirrahmanirrahim. Aya kabagantan sa tawsiya ri ustado na siya kan na ipakaan tapas ko mga pagaritan no pagkabeloy adimbi adinggel bak si saging ya kapangpika. Okay. Na
So di kambal sa syahada print ka agi ang kutuakuan pagfikan karatas udi na ID na amay kaaya kay ilayang kaon udi na amay kaaya betadu to si ko syariah islamia ada abo to karata na sosir ka ibarat ugay na giyang kutua pagusaron na pagusar niya si sa giyang kutua anta pamarata na nasab na ray sa parako to makapupaso na si sagyang kutuha katuru Allah wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan uba kanu titinabanga si sagyang kutuha kadustaan agus si sagyang kutuha kapririduay isa kadustaan agyang kutuha jarimatu ni itungan sa kadustaan kasalaan agyang kutuha kapamaltik. So Ibn Taymiyah rahimahullah nayakatiru iyan na wa kullu libasin yaglibu ala dhanni an yusta'ana bilabsihi ala ma'siyatin. Sulang-ulang wana, ini begini na ibarat. Sulang-ulang wana tigi na bangala siiro maramig sa pamikiran. Pagusaran si isagiang kutua ma'siyah. Fala yajuzu bay'uhu wa khiyatatuhu liman yasta'inu bihi ala ma'siyatin wa dhulmin. Na dia tigi kepakai ubu pesa si isagiang kutua tau pagusar niyan si isagiang kutua kap maksiyah udina kapanganiaya wa kullu mubahin fil asl na gusulang-ulang wana tigin mapapakay si ko pakasalian ulima annahu udina ulima an yusta'ana bihi keto kawan pagusar nagiyang kutua tao si isagiang kutua kap maksiyah nana di tigin kepakay isa sa para tigin aya siya butro mga pagariami na naamay kagiyang kutu agalebek ka na kisabapon akakeud na giyang kutu kapamaltik ay sa parogama tan agama Islam na ayas subuan ka na itapalak kau to sabab sa isa sa paraka kaugupi nga si sagiyang kutu pagari nga si sagiyang kutu kapamaltik yan sabab sa piyakara to o agama tanu agama Islam na napang nilang ko Allah kaya sabutan niya ay panganud na kanagiyang kaya dalagno suara si sagiyang kaya pagaritan wa tuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan ulang kaya gurutano mana kinagtano nang kaya pagaritano ada salah warar ke Magister Abu Khadijah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ayaw to may to kibgiran na kuan pausiya o din na panguyat si kusira no to di siya dinggel lebak katawan tano asirak tano si sa Pilipinas ay mala na si mga Muslim sa ingderan no awusin ko intero mga Muslim na detaro kaya man tano bud niya gelebak Rupiah to na penggelebakan tano na ira di tano keuan na di tano di mamaltik sa mga karatas o di na pemagaplayan tano melagi do gobyerno bepianda na detaro mimbelo ira tano akala leman why gobyerno si o kay Islami di kay Islami na mimbelo ya normal agi yung kotwa ka politika o karatas na niya nagtano agi yung kotwa shiddo pa man na tanto pa makinisa parno no agama agi yung kotwa miyalo agi yung kotwa isa ko mga pagarita no siya buasip agi yung kotwa delilian agi yung kotwa kinirimbang nun o Allah kinisapar niya no na inirimbang yan sigaw ka panako to sigaw kasimba sa lakawa rakan yan nakakatawan tano ada lagi dia na pinakamala dusa agudi prila wala sa mauri alongan upungong kapan tagi kapate nakapanako to na siko kinisapar niya no na inirimbang yan sa agi yung kotwa kapang kasaksi sa salakaw kabukagan makasusulo na giyang koto kapang fake na miya kabayan rakatano titud na yan miya kalala kadusta na di tano magagdang ikadua kalayan na upama na bita din o mga ulama sa kasalaan gito'y taman upama kadidili ka dunian ubading gulaw la o mga Muslim taman sa miniraot sa bita din o mga ulama sa kasalana inisul dirang ko tazir kauto so si kumasa Umar ibn al-Khattab na tama sa miya kalpud sa magato sa alpud asar buo mapakailay niya nagyang kaya kapamaltek na
titu-titu ko ini sa paro agama Islam. Nagina ni sa bapa, so di siya din gulaw la, o di na sumiyakang gulaw la din na pengenin tano to relasi ko Allah Subhanahu wa taala na uba tano pamaka peparumani pamana isa partanon sa ginawa tano uba tano di manggulaw la peruman sa saya ang buto mana panganud mo agyang kaya deleg no suara sa agyang kaya tumanot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan ulang kaya pagalitan o urutan o. Guru Tanombu as Magister Abu Asif. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayar ya mabano ya wasiat tano si mga pagalitan o si mga ginawa tano na suma pagalitan o ayamanan yan na matatag sa giyang kaya kapamaltek na ay mapian na ganda tapalakan yan ganda kan yan so man so mini bulog na may kapamaltek sa diploma na pamangan ni sarila puta ka ba sa mga pagalitan pamangan ni sarila si ko wala pamangan ni sarila si ko ya paltek yan kaya sila ni baratong madrasa o di na sip man ko dapat makapamaltek ibarat yan napipikir niya na pumaltek sa Sanaw high school ina akuan na ay ibarat yan tingnan daw ko pa mag-graduate na tumunin na makaliw sa Pilipinas panggagaan na siba sabar lagi isa akuan resulta gyang kaya pamaltek na kapakayap kudaan sa kabarakat aging ko gulbak ka kapag ibarata miya kapasad ka mambu sa man na karatas ka na pek palte ko naipkulak ka mambu supaya pasad ka Hindi na bakong division. bakong mo dimi sampay agi aso nga na palte ka na lagi utop na tigtano ako pa kaya may resulta niya na makapasad ka pa na ikalak ka so niya pasad niya so aka ipkulak ka giti-giti buit niya mimili adat tano sa ako na isa sa akin na isa mapia si ako na ipmusawir tano si ko tumampar sa gobyerno ibarat yan pa man lagi madareso asiran iptetak sa ging kaya mga kwan na yung mapia na stricto era para makito ang kapamalte ko ay mana niyan kapag stricto era na ay kapag katitak iran sang uto di na kap-certify iran sang uto diploma na request siran sa mga ngaradom yung maka-graduate sigo mga madrasa request iran uto o di nas kanu mambu mga madrasa so mambu mga madrasa na para makaito so kapagpikar ka na umani makapasad ka uman ragun na pagpas niyo so makapasad ka sa madaris o di nagi nga mambu ibarata so mataon ni barat sa napas niyo di nagi mambu ibarata nagi si barat na ay buada patakwan nila na so na bander sa bar mi barat na ay pagutin tikiran na so na bander sa barem so masu anderun sa barem na kwairan na di mana sirap pa ko tintika sa madari sopama para mana malumi ada agi yung utowa kaya ko kesan agi yung utowa mana kapamaltek sa giyang kaya mga karata so agi yung tatiktan wa pinaka isad na mapiyaw kahit nagi yung utowa so agi Bureau of Madari Sopama requestera ng utowa na mag-graduate na di nas kanu mambu mga madrasa mga maahid na napas niyo sa isa pinakamapia puso ni raniman to pamakot kugugo mga madrasa na sipo mga eskwela naging atira na online ay mana na sulang-ulang wan pagkapasad naptugo ni ran sa online sa record nas ka mambu ibarat makamu sa madaris nagibo ka pagiliran nun sa so ay mana isa to lay din pa man nas isa nga katatagon taon na der pa na sa kay to kapamaltik si nakagilang una online nga tama sa medical gi nga last time medical mga murit na online ay mana niyan na medical siran na mga medical siran na siran siya punan sa online so resulta so nya malum ya kay to agi mo to kapamaltek so balasangan wala sagi nga ay kapsungin niyo sa oras sagi nga ay ditaru di kapamausya ko agama tanu agama Islam benda sibu ke tagu sa ayatan ng kaya pa pamagpadatan siyempre Amerikano perman so panalan sa lamami raks pangninami ko Allah Ta'ala mapipiyakan na uso mga pamilya niyo sa Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.